Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Atong balikan may ganitong dugang mga hisgutanan, mga sukintig paminaw. O niya ang atong dugang update sa mga higala sa tagboat. Matod pa ni Inday RV Veloso nga Inday RV Veloso nga naka-communicate sa atong mga kuan, no? Gikan sab ni Norberto Labata Jr. Giatiman sila sa Marina, gitagaan sila og pagtagad tong ilang problema mga higala. O niya pardon na sila mga question sab sa mga benefits mga kagalaan sa ilang mga mahal sa kinabuhi taon nga na missing. Pinautunta nga matubag ni sa kumpanya mga sukintig paminaw o unsay due ang taon na adtong mga maong mga na missing, kaluoy taon mga sukintig paminaw. Okay, nasa pikas bahin sad ari pud ta mga kagalaan sa ni ari man nato kagahapon naghilak taon tong uyab, no? Kaluoy sa taon mga sukintig paminaw. Murag kuan na sila day nag-live in na sila day, no? Niya or padung na minyo ni sila, og sakay ni mahigala ang iyang live-in partner ang nag-drive kini si John Mark Tubis, 24 anyos, gahapon diri sa itong Sibianan. Say nagmaniho sa motorsiklo, nagtakiang pangining taon to diri. Ang nakabintaha lang kay naka-helmet siya o niya, nakabintaha lang wa sa mahalagpot dahi og layo. Ang iyang uyab lang yun. Wa magud to magdahom tong iyang uyab nga kun wa to maggunit pag maayo ba niya. So pagkatumba sa motor, pagkatumba, nalabay ang iyang uyab. Pagkalabay pa mga higala, mao lagi ni paita. Manang palihog lang sa kalsada, no, mag careful gid ta. Nya usabisan sa ta careful na uban nga mga sus Ginoo ko. Kini mga motor-motor landaan with all due respect sa mga kuan diha, mga tarong diha, mga sukitig paminaw, daghan gyud mga harakab sa kayo gamat, karas kayo mahigala magakuan, kaskasiro o niya mga gakiat lang agi. Magmotor-motor sa kalsada ayaw taon mo ana. Balikon pa ba niya simbako, kining hitabuan may gala, kining manag-uyab taon, wa gini magdahom bisag gamay, wa gani kuno manugon yang uyab inday kim bisag gamay lang. Adto sa mahigala, yung gikuas pardo, padong sila dito sa south. Pag abot mahigala anang East Poblacion, Naga City, dito na hitabo mahigala ang maong aksidente. Kay kining nagsunod nga motorsiklo nga nag-drive ini mahigala si Nick Flores, 35 anyos, ni overtake nila. Pag overtake, nasabod man guna. So pagkasabod natumba sila mga sukitig paminaw. Pagkatumba ang iyang uyab, maoy na halabay. Pagkalabay, nagsunod ang wingban. Na dito na mga higala ang truck driver si Ranuelo Silva, 53 anyos. Maoy nakasunod mga higala. Pag-igo sa wala natagak sa kininiyang kanal ang duha o niya nalabay ang babae o nalatayan. Nining truck mga sukitig paminaw dito na Ginoo ko. Perting pagka kuan na kita puwira sa mga nangaon. Ato kunong kuanon day. Puwira sa mga nangaon lang atong hitabua mga sukintig paminaw. Ang iyang uyab na kuan yun. So ang lalaki taon iyang gihubo tong iyang kuan, iyang jacket, iyang gitabon didto mga higala sa iyang uyab taon nga wa damha mahigala, wa ginya damha sa gamay lang kayo. Niadto panahon na. Okay. So atong pagtagad mga kagalaan. Unsa may mga diri man nato to ni patabang nato mga higala atong gi-facilitate pero nagka-settle man mga kagalaan. Ato lang tagad pagtagad ron nga ma-explain nato kining mga inani nga mga panghitabo sa kalsada. Unya ang mga pahimangno di sa kalsada mahigala. Mga pahimangno o ingon man mahigala kini mga drivers nga magkiat lang mga sukitig paminaw. Ato sang hinabion mga higala ning atong direktor sa Land Transportation Office labot ani mga kagalaan para ma-reminded ang tanan, no?
Unya unsa man ning about ining mga insurance mga sukid tigpaminaw kining mga third party liability o kining mga comprehensive insurance ato ni pa-explain may gala sa LTO kay niguman magsitol man gud ang ibayad gamay ra kayo nya naka-insured ba na mga sukid tigpaminaw ang kinabuhi sa tao mahigala pero sus Ginoo ko ka ngilngig kayo mga kagalaan no. So kung dunay mga settlement ngayon ani papirmahon ang ladayon na mahigala mga quit claim aron nga okay na. So mo na mahitabo mga sukid di paminaw paita. Okay. So atong gitawagan si Director Victor Kaindik sa LTO niya atong gipaagi mahigala diri sa kuan kay mas mahito siya mahinabi mahigala para ang tanan pod nga naminaw ron makasabot sad ta mga kagalaan ining mga kuan TPL no o kining mga comprehensive insurance mandatory man kining TPL mga higala pila may makobra unya unsa may mahitabo no o gadunay mga disgrasya nga inani unsa may mga procedure nga dapat no unya kinahanglan ta magwan unsa may mga dugang pahimangno sa LTO nining sitwasyon na karon no ato ning tagag pagtagad mahigala kay ato pahimusta na panahon nga atong mahinabi rong buntaga mahigala si LTO Regional Director mahigala Victor Kaindik niining panahon na mga suking tigpaminaw. Alas 8:33 na sa Taban-uban mahigala sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Si Director Victor Kaindik. Director, good morning. Live taron sa DYHP RMN Cebu. Good morning, Director. Lahat ng May tanong. buntag, attorney. Straight to the May point. buntag ka na itong tanan. Ay buntag. Salamat kayo, Director Kaindik. Ngayon mo may gitagaan o higayon rong buntaga. Director, amo lang ninggi kinibitong for the benefits sa itong mga igsuon nga naminaw ron, katibitaw na hitabo sa Naga Town, ni Ari magod namo tong uyab in town, katong nag-drive sa motorsiklo, ang iyang uyab nag-backride, unya, nasabdan og motor, padung sila dito sa south, na tumbas sila, nalabay ng babay, nalatayan sa wingban, og unya, 15 taong pataya. Yan, gilang gisitol-sitol, gamay raman kay ibayad Director Kaindik, pwede bang ma-explain na to ning inaning insidente kining TPL unsa man gyud og unsa pay mga pahimangno sa LTO nining atong pamaagi karon pagpadagan sa mga sakyanan sa kadalanan. Well, una lang, attorney, anang paghitabuan, nakaagi ko din ha, no? Kay may buong ko nga perting taasa ang traffic. Unya, pag taon-taon ni Agi ang kaning sa punerarya nga sakyanan ni counterflow, so akong gisubay. Dito na to nakita gyud ang panghitabo, no? Ug akong gi personal gyud og instruction ang police ug ang investigating officer nga ipa-furnish LTO ang detalye. So gisundan sa ato ang operations division ang ilahang police report ug among gi-trace ang mga records dili lang sa katong nakaligis kung dili sa tulo ka parties involved sa katong nga disgrasya. Na kugang ko gahapon kay ang initial report wa pa man nakagawas ang formal report sa ato ang operations pero silang tulo naagi mga problema. Aha. Motor nga na-overtake nga mo'y nakaingon nga disgrasya tong motor nga na-backride ang driver niya kuan ka ng student permit ray gigamit. Isus Ginoo ko. Rehistrado pero student permit. Ang katupong kining drive sa motor nga diin na disgrasya ang backride. Oh. Ang ikapong motor expired ang rehistro. Aha. Ang katong truck nga driver, ang iyang truck expired ang rehistro, ang lisensya sa driver expired po. Sus Ginoo ko. Nga karon akong gihuwat ang formal nga report kay ang ako ang instruction sa atong chief of operations ipa-show cause order sila unya himo na mo blaka nga sakto. I think it's time we have to make an example of what happened. Ito, Director, mayo gani hinuon nga nakaagi gid ka dito na timingan gud nimo ug ikaw mismo nakakita gyud sa sitwasyon. Director Kaindik, importante kay na no. Unsa may mahimo ka nato ni Director considering nga ang ginikanan sa babae mura og samuka na sila gusto na sa isitol niya gahapon mura nagkasitulay ba to I don't know kung final na ba ang tanan. Kung inanay mo sitol sila Director considering nga criminal case man unsa may mabuhat na to sa LTO aron nga kanabang mahapsay ni atong kadalanan Director Kaindik?
Well, akong initial nga gihinabi sa atong operations division is una among i-move to cancel ang ilahang mga lisensya, no, sa tulo ka parties. Amo lang sang imbestigahan, di lang sa tamo mo final judgment, pero we are inclined to recommend a cancellation of the licenses, no. Unya ang kaning mga parties involved amo pang gipa-estudyohan sa among legal unsay amo ang mahimo nga action, but you are correct because kuan man ni si attorney, criminal man ni nga nature ang hitabo. So people of the Philippines. Ang akong suggestion sa pamilya is ayaw sa mo og settle. Ang sakit gud ani, ang pasahero am gud siya sa ani nga party nga pagkahitabo. Pasahero man siya. Mo bitaw na nga sa ato ang road safety advocacy atong giingon ang drivers do na sila taas nga responsibilidad sa kinabuhi nga ilahang gigunitan, dili ra sa ilahang kamot kundiin sila ang drive, labi pa sa mga pasahero o sa mga pedestrian o mga tao nga nasa dalan nga nagamit. Kani siya, kuan ni siya, angay ni makapa kuan ba, pukaw sa ato ang kaning panglantaw gani aning road safety kay kaning paghitabo agid attorney ako murag galain gud ako ang buot pagkakita kay grabe man gid ning disgrasyahan, no. It may be called a freak accident pero kani siya kung nagbuhat lang untag sakto basin tingali og na prevent unta tani. Una, unsa may katungod atong ga-drive og SP nga di man siya dapat mag-drive og motor. Gyud. Nasulit pa man niya lisensya. Katos ang ga-drive og motor usa, kinsa party to sa katong kaso, nganong ga-drive siya og motor nga expired ang rehistro. Ang katong ban negosyo man to, nganong gipadagan man to sa tag-iya nga expired ang rehistro niya, yung driver expired sad ang lisensya. Naghanang badlungon sa kalsada, Direktor Kende, kay na expired ang rehistro, expired ang lisensya, wasay katungod nga mogamit sa kalsada. Muna siya ay lisod attorney, no, kay ato bitawng pagkahitabo sa Bagyo, ako manggi hold ang abeyance ang operations namo sa roadside mga 3 ka semana. Pagbalik na mag-operation sa unang adlaw, ang unang giyaw-yaw ngano kuno wa gyud kuno mi konsiderasyon nga daghan kuno kayong nabiktima sa Bagyo nya ngano magsigi kuno panakop, pero ang among gipanakop unsa man ang violation? Number 1, reckless driving. Number 2, expired or no registration. Number 3, no license or expired license. Nya lahi atong istoryahan nga expiry attorney ha kay ang katong mga lisensya nga ni-expire pag Disyembre gihatagan tog lugway kutob January 30. Ang katong karong buwana, no, gikan karong January, February ug March, giatras ni siya hangtod sa Marso, Abril ug Mayo consequently, no. So ang katong Enero, Marso na siya mo expire. Ang katong Pebrero mahimo ng Abril ug ang Marso mahimo ng Mayo. So gitagaan so, sa kahigayonan. So katong mga nadakpan mo to man ang expire na sa Agosto pa, September pa. Ang uban wa gyud mga lisensya, nya masuko og dakpon kay ngano kunong pandakpon nga pandemya og kanang naiigo sa bagyo. Ang akong obserbasyon dili lang sa south, dinhi pod sa norte, diri sa western seaboard, no, sa Balamban, sa Toledo, kanang linyahang daan diha. Daghanang magmotor, way mga helmet. Unya, among lion, way mga rehistro. Karong si manahon na lang, ang amo siguro nga impound, na dool sa mga usak ka gatos. Daghana, no? Ang kana si attorney ha, dili na ingon nga kanang gipangitaan nagbikil. Pag dakop, wa gyud na rehistro. Sus, pastilan. Daghan na bas kalungsuran, way mga rehistro ang motor, as ng driver, way mga lisensya. Daghan sa mga lungsod, Direktor Kaindek. Before niigo ang audit, naaman may katong gitawag na mo nga upland barangay nga scholarship, no, nga program para sa LTO para makakuha sila lisensya na di na sila mo gastog dako kuyog sa ato ang operations division. Nag-unami diri mga mountain barangay sa Cebu, 11 ka barangay nya sa Talisay na sad unta toy ni sunod. Mutuo sa dili attorney, marami mga on average mga 120 ka attendees kada klase sa kada barangay. Inagapangutana na mo random, pila ninyo ang nag-drive na nga wa pay lisensya? Taas kamot, anisay lang. 100%. Grabe, no? Muna siya ay ato ang sitwasyon. Unya, irason man gud nila nga lisod na mokuha og lisensya. Sa una bitaw nga sayon kay mokuha og lisensya, moagi rag picture. Reklamo sa ato ang ano kunong sayon ra mokuha og lisensya. Karon lisod na mokuha og lisensya, niya gahimo pagitag scholarships. Mo reklamo gyapon ang tao, pero
ang wala gud tanawa sa tao dili man ang pagkuha sa lisensya. Ngano mang ang tao nga nagunit og lisensya di man niya masabtan nga duna siya bukat nga responsibilidad. Mm. Mm. Muna siya ron, ang ato ang problema kay daghan kayong nalisensyahan tingali sa pila na katuig, naabitaw tay mga madakpan, masuko, nganong gidakop sila ani, among gipangutanan, ibaw ka nga balaod ni, mingon wa ko kay baw niya, ano nakalisensya man ka kay baw sa balaod. Mm. Napakoy mga driver attorney, no? Di naman ko na nato ipabalita kanang mga magpahaguros og dagan diya sa SRP, no? Oh. Among isyuhan og reckless driving, mga truck driver. Ipangutana kay ba ka pila speed limit sa SRP? Wa. Nganong gadali man ka? Naamang ko'y dinalian akong amo. Unya, ug madisgrasya, mangaut lang sa ulo. Among gipangutana, ikaw truck driver ka. Kibaw ka nga reckless driving mo ni epekto sa imong lisensya. Mangaut ras o. Among pautanon, di man gikan imong lisensya. Kuan ra man ko na sir, amo ra man ang gipariglo. Sa ipariglo, pasabot niya agi fixer. Mm. Pastilan. Daghan na tagi rekomenda nga ipa-cancel ang mga lisensya. Daghan na pod tagi pang suspenso. Ang kadrigo sa region attorney, ang power sa regional director is the suspension for 3 months to 6 months, no? Pero the suspension of 1 year all the way to cancellation adto na sa central office. Ubay-ubay na sa tagnahandos. Oo. Okay. So kini ang balikan nato ni Director Kende katong driver in town so Ginoo ko morbay nakaamong sa tanan tong una mo naka-trigger gas status naga. Student permit so posible di ay nga bago pa ni nakaton og motor. Director. Posible nga mo apay pagkuha niya lisensya, dugay na siya ga motor-motor. Posible. Amang gud tay problema gamay nga maingon na lang nato nga kinahanglan tingali atimanon gyud og himo og pagpanday og saktong balaod. Mopalit gud og motor ang bisan kinsa nga tawo dili pangitaag lisensya. Wala sa balaod gi-require nga mopalit kag motor kinahanglan do na kay lisensya. So dako og puruhan nga ang tawo nga nakagunit og motor wa pa to siya lisensya. Ang problema, ang motor required nga marehistro pero usa ra man nakatuig. Labi na ng mga inutang nga mga motor, labi na dili tagaan og rehistro. Mo bitaw atong advokasya attorney. Wa man gud nakita sa kadaghanan nga kanitanan gasumpay ni ang among gibuhat sa LTO sa pagpahugot sa paghatag og katungod sa katong nakapalit og motor nga magdunit gid siya og sakto nga kopya sa iyang rehistro. Kasagaran ning inutang nga motor tagaan ra nila copy sa kanang gitawag nga authorization to use temporary plates. Kay wa pa may plaka kaniadto. Ang kadaghanan sa gatuo sila mo na to ilang rehistro. Pero ang sakto gud nga kopya kanang gitawag nga OR ug CR na man gud diha ang date of expiration, date of validity, etc. Unya, di man naihatag sa kasagaran magpautang og motor kay aron dali ra ma-embargo ang motor. Katong motora after 1 year, katong nagunit ato wa siya kibaw nga expired na ang rehistro. Unya, dapay lain iyang iparenyo. Ya napamsay utang dito. Moingon din tong sa tindahan. Kami ray magparenyo ani pero ang pangayo ra mas LTO ani 3,500. Pero wala nakabot og kalibutan ng tanan ang bayranan. Kay gi-fixer naman sad nila. Pero katong nagunit sa motor, wa am siya kibaw ana, wa am siya papel. Muna ang uban, lariman ka, nagukod pa kagbayad sa mong motor, pagkuman, pangwartahan pa ka nga to sa rehistro. Di na lang magparehistro. Wa sila kasabot nga ang impact ani, pare ana, na-disgrasya, why registrations, unsay pasabot, wala sila insurance. Ang ilang una, okay ra na, insurance, makaya ra na mo kuan, amo lang na ariglohon. Muna karon nahitabo sa imo nga, niduol sila, nangusulta sila, okay ba ang ariglo? Dili man na siya sakto. Ang pangutana ana, ang liability, kinsa? Silang tulo dunay liability. Ug ako'y ginikanan na itong na-disgrasya, kanang silang tulo, kihaon ko na sila. Muna siya lisod sa nahitabo. Kay silang tanan, puro, why sakto na katungod, kay ilang gi-waive ang ilang katungod, sa wala nila pag-renew sa ilang rehistro, wala nila pagkuha og saktong lisensya, or wala nila pag-renew sa ilang lisensya. Kay kuan magod, ang katong sakto ka, Director Kende, ang katong taong biktima, ang dili gid driver, pasayro ra gid taon, wa gid sa bisag gamay. Inosente gid taon to siya. Mao gyud, unya kanigod siya attorney, di ni nato siya ipakita sa kadaghanan nga kaning inaning sitwasyon na ang rason nga wa man ta kay baogod, mahimo man nato irason gud nga na aksidente to kay aksidente. Pero pwede mo sa kumurason. Kung wa unta mo nagdagan, wa ta to na aksidente. Una, wa man mo'y katungod managan, expired man yung mga rehistro.
Oo. Kung usawa sa lisensya nga sakto, so wa ka dapat anang dalana. Kung wa mo anang dalana, wa to nahitabo ang aksidente. Ni follow lang mo sa balaod strictly nga dili pwede ka mo gamit sa kalsada kay expired man na imong lisensya, adi to mahitabo unta ang aksidente. Sakto gyud ka, attorney. Mao gyud na siya pinaka nindot nga straight to the point. Pastilan. Kini ni ang inaning sitwasyon na direktor, considering nga kadtong dump truck nga nakalatay in town kay wa man expired man ang registration na to. Sa to pa why insurance to? Wa gani bisag TPE lang. Well, theoretically speaking, wa gyud to siya insurance kay og ako sa insurance company bisan pa tuod og mingon tag-active ang insurance, pagkangaan nga expired ang iyang rehistro, at that point why liability ang insurance. Mao gyud. Ang siguro, pangutana ana, anong gistugtan sa tag-iya nga mudagan iyang truck nga way rehistro? Mahimo ba ni direktor? Oh. Niya so bayo iyang driver nga expired na dayang iyang lisensya. Mo man to ni sibat. Oh. Niadto man ko sa police station pagkakuha gid sa lawas, among gi-clear ang dalan, ni sunod ko sa police, no? Gisundan ako dito sa station kay akong gusto ta nako istoryahan ang driver sa truck. Pag-adto na mo, ako man ni surrender at the time ni adto ko. Unsa may atong mahimo ani direktor, atong mapatawag ning tag-iya kay kini og ang liability ini ang employer ini driver nga iyang gitugutan sad nga magdagandagan iyang truck dinha nga way rehistro. Tinuod na, amo na ang giandam ang kuan mo to, gahawat ko sa formal report, gahapon ang initial report pumunta ako nakita. Gahawat ko sa final report, once na final report, mahatag na tag-instruction to issue the show cause orders to all the parties involved, and then we'll conduct a hearing, and then we will make our initial action within sa authority sa regional director dinhi. Inagkahuman, amo i-recommenda dito sa central office. Pero ang atong central office, no less than Asek Galvante o si Executive Director Veracruz, nagmonitor ani nga kaso. Oo, okay, mas maayo noon direktor kay Indek. Unya, kini manggod og tingali na sitol nila to kay murag ang ginikanan taon murag sakit silang gibati unya magdi sa ganahan pagdaghang samok murag padung to sitol siya. But considering nga kadtong maong settlement is distinct and separate from the authority nimo, direktor kay Indek. Okay, may nasaba so far sa kong obserbasyon, imo man gyung gitamnan ang imong katungdanan isip direktor. Posible tang maka-expecta nga dunay mga investigasyon nga independent niadtong desisyon sa ginikanan kay criminal case man Director Kendrick. Sakto na sir, muna nga kani amo man gining gitutukan karon. Daghan man ning mga kasuhan nga gasunod-sunod nga among gibantayan. Apil na tong mga previous nga mga aksidente, no? Oo. Ang dako gyud nga consequence ini ug amo lang sang ipahimangno sa tanan dihang mga tigpaminaw nato, labi na tong mga gahuna nga okay ra ni among motor, di lang mi mako pinihinay lang misdalan. Ato lang hinumduman nga inakadisgrasya ninyo, labi na wa mo'y rehistro, expired yung lisensya o wa baka mo'y lisensya. Ang alkansi kamo, no? Kami mobuhat man mis among trabaho, no? Mo file mi og kaso, makuha na mong authority to file, among i-suspenso ni ilang mga lisensya, amo ni ipakancel ilang mga registration, ug unsay kaya sa amo ang katungod. Pero hinumduman gud na to, attorney, ang sa atong mga tigpaminaw, kung sila to ang nabiktima, wa gid sila'y daganan. Una siya ang sakit kayo, di ta magkuan nga mahitabo ning inani. Kay okay lang man na, kato, namatay, tinuod, ug ako na sayo, attorney, pila to'y offer? Para lang masettle, gamay ra kang kwartahan, no? 40 man to, 40,000, Director. Prangkang istorya, mas barato na ang namatay. Sakit kay paminaon, pero muna'y prangka nga pagkasulti. Kung nasudtog ospital, gidato dito private hospital nga pinakadool, unya na ICU tog pila ka buwan, no? Na vegetable to, pila may gastuson ato. Ang pakutan na, bayaran ba sila? Makabayad ba ang nakadisgrasya? Muna siya ay atong angay nga hinumduman nga kanigong dalan una muna gitawag og disgrasya nananghid imsan na nato matag-an, pero daghang factors nga nahitabo ang disgrasya nga dili unta mahitabo ni subay lang unta sa sakto ang kadaghanan. Doon na kay saktong rehistro, doon na kay saktong lisensya, muna number 1. Number 2, na kay insurance. Number 3, no, nisubay ka sa mga road safety
nga guidelines, mag-helmet ka, mag-seatbelt ka, di ka mag-overspeeding. Katong truck, ang giingon, no, allegedly, ang iyang dagan ko no within speed limit. Pero ako lang tanaw, wa gito siya kabantay, kusog-kusog sa gito yung dagan. Kay kung nakabantay pa to siya, ang lawas good attorney, ako diha mangyud ko kita mangyud ko sa lawas, no? Diha man ko anang lugar. Wala man na dagit. Aha. So pasabot nalatayan to truck. Oo. Pasabot ang driver wa ka kita. Dito na siya nakabantay tingali nga nay nisulti niya nga nakalatay siya lawas. Sus Ginoo ko. So unsay pasabot? Ang driver wa sa tingi siya kabantay ato. Pero driver ka o ginana kadako, wingban man to si attorney, padung man to sa Mindanao. Rehistrado to Mindanao. So akong tanaw atong traka, gikan to siya diri sa syudad, mobiyahe to siya Dumaguete, motabok to siya padung sa Mindanao. So mutoy dakong posibilidad ato. Pasabot ato, gikan pa lang sa iyang biyahe, wala gid siya kana man ang giingon nga be aware all the time. Nakabantay to siya ato, ni break siya ato, nagdagit ang lawas. Kung ni-break siya. Wa man, nalatayan naman yun. So muragwa na gito ikuan. Oo. Why skid mark sa brake? Wala man, nadagit ang lawas. So pasabot, wa siya nihunong at the point of impact. Dito na siya nihunong sa unahan, nga giingnan siya nakalatay siya tao. Still. Muna nga ako, gatanaw ko, murabag, sa kapila gud ta magpahinumdum sa kadaghanan, kaning inaning mga panghitabo muna giingon nga gruesome reminder sa in English to. Yeah. Mayo ka nakaagi gyud katong lugar didto pag ato sa hitabo, direktor. At least ikaw mismo nakakita gyud sa aktual nga panghitabo. Si Piatra kog pila ka minuto atong panghitabo kay padung ko sa karkar nga LTO nag-inspection unta ko didto. Moto ako nagian. Pastilan. Okay. Kining inani theoretically wa ni slay insurance kay wa man ni marehistro da ining mga kaguwang nga mga sakinana. Unsa may motor dali nilag sitol nga 40,000 nya gipunan kag hapon lang og kuan aron nga kuan ang taon tagtungod na gipunan og 5,000 na 45,000. Inani kung may insurance pa nga TPL, mandatory man ng TPL kung magrehistro direktor ka indik. Pila may madawat sa tao nga mamatay di as kalsada taon. Inani nga sitwasyon. For purposes lang familiar okay, depende man na sa klase gud sa sakyanan attorney, no? Di na lang nato hisgutan ang TPL. Atong hisgutan ang kaning mga tag-iyag motor. Ang problema gud aning mga motor, ang mga mamalit og motor, ang paliton TPL ra gyud. Di maprehaning mga auto, no? Nga private kay labi nag-iagig bangko. Ang bangko mandatory man og kanang gitawag nga own damage. So mas comprehensive ang ilang insurance. Sa ato kung balaod, ang kanang third party liability between 10 to 20,000 ra man gay siguro na o ako na sayop depende sa sakyanan. Ikaduha, dili man kami ga-regulate aning insurance nga mga policies, ang insurance commission man. Pero daghan gyud kay kog na obserbahan nga kaning mga TPL depende rin sa ginis kamangtas aning mga adjusters nila. Kaya ang uban, mulihay-lihay man kina. Nabitaw ko, hitabo sa una, akong kauglingon sa kenan, wakapos LTO, among giklaim ang taxi nga nakasagi na mo, na tapsingan akong sakyanan, ingon na ang operators taxi, o liability man na sa TPL. Ako siyang giingnan, di subaya nga to, ug unsaon. Ang TPL, di ni mo matawgan. Di ni mo mapangita ang representative at doon mo opisina. Signage rin na Sos Ginoo ko. Insurance Commission ang nag-regulate ani nila. Pero atong balikan. Tag-iya kag motor. Galisod naman gina sila, gukod silang mga binuan, ang kasagaran anak. Unya, kaning panghitabua, sa atong panglantaw attorney, pareha kita tingali sa ato ang opinion nga kanang kantidara, dili na siya sakto. Karon moingon man ang truck owner, pareha man tang sadaan ato lang ning i-resolve. Pila man day ang saktong kantidad sa kinabuhi? Uban tao magamit og helmet kanang wala na gid kanang wa nay kalag ang helmet.
Compliance okay, lang. para di sa LTO. Ang daghan good nato good sa ato mga kaigsuonan, ang ilang hunahuna nga kaning mga requirements sama ning insurance, sama ng helmet para ra nga di madakpan. Wala nila tan-awa nga kani para sa ilang kaayuhan. Kay kung sakto lang unta gyud ang atuang panglantaw sa kinabuhi sa tao, kaning mga butanga di ta magsalig og TPL. Pero muna ay sakit nga kamatuoran. Ang mando ra gyud sa gobyerno, TPL ra gyud. Now, kining magkuhag lisensya karon na direktor ka Indik o kining magparehistro o kining magkuhag lisensya gyud mismo. Mato pa nila ang uban dili na kakuha kay perti kuno mahala ang magasto kung magkuha kag lisensya. Pwede ba ma-explicar nimo ni direktor ka Indik? Kana nindot kay na siya nga punto, attorney. Ang balaod good nga naghatag sa pag-extend sa validity sa lisensya napasar kaniadtong 2016 November, no, paglingkod ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Gihatagan sa og kondisyon sa balaod ang pagpataas sa validity sa lisensya. Ang first nga lisensya nga ma-issue 5 ka tuig, pero inigkarinyo, which is effective karon sa atoa, 10 years na. Pero doon ay mga kondisyonis. Okay. Number 1, 5 naman na katuig. So dili pwede na ang katong sistema sa una nga igo lang ka mo apply og SP pagkahuman after 30 days mo take kag exam na nakay makapasar ka sa exam doon na nakay lisensya. Di na mo sugot ang balaod nga bag-o, no? Ang giingon sa bag-ong balaod kinahanglan gikan sa pagkuha og SP mo eskwela sa siya og theoretical aron makibaw siya unsay mga balaod, unsay ethics kanang gitawag nga ethics on the road, no, pamatasan sa dalan. Gikan sa kanang theoretical mo apply na kag SP, from the SP mo apply na sad ka og kanang practical driving course. Institutionalized pasabot kinahanglan mo enroll sila og mga certified driving schools. Ang mga driving schools kaniadto wala ra ilabot ang LTO. Karon gawas nga ang ilang instructor certified sa TESDA, ang driving school magpa-accredit po sa LTO nga naman haron masubay sa LTO nga ang ilang curriculum pareha sa LTO nga gi-require. Ang ilang mga instructor maugid nga mga instructor nga nagkuha og TESDA, nakapasar ang ilang mga instructor sa instructors driving course sud sa LTO og doon na sila tukma nga mga sakyanan nga dili kagang-kagang pero sakto ang pagka-equip, apil na tong mga kamera etc. no? Di pa perfect ang sistema. Pero tungod ana gikan sa pagsubay nimo ana nga kurso, ang imong initial nga lisensya 5 na dayon ka tuig ato ni. Oo. Inagka-renew anang lisensya ha, ug wa lang kay pasabot wa kay apprehension, wa kay adverse records sa imong lisensya, sunod nimo renew ana 10 years na. Oo. So, tungod anang balauda na stricto pod ang requirement. Munang niingon sila nga pertin nang mahala kay mo agi na magkag-eskwelahan. Now, duha ato ang agianan ana. Ari ka mo agi sa private nga mga driving schools. Ang private driving school di man ta makaregulate ang ilahang pila ilang paningil, no? Naay mahal, naay barato. Ang katong barato daghan sang reklamo nga i-shortcut daw, inaka-investigar, impod sila mo execute og affidavit. Lisod kayo, no? Pero amo nang gipaningkamutan nga mapahugtan ang atong pag-regulate anang driving schools. Motong ganina ningon ko nimo nga doon na sad mi gitawag nga scholarships sud sa LTO. Pero dili nato ma-akomoda tanan. Pareha ra gud na sa kanang edukasyon attorney nga dunay public school, dunay sa private schools. Oo. Sa LTO, ako lang klarohon kay ang uban mingon nga nganong di man nimo padak-an ang capacity. In fact, ang among capacity is only 25 students per class. Kung kana siya ang klase, 3 ka adlaw sa usa ka semana. So basically 25 rig kaya sa ato ang classroom kada semana. Unya, nato na magpa-enroll. So among gibuhat nag-outreach mi, among gibalhin didto sa barangays ug sa mga munisipyo. Munang gitawag namong Malasakit Outreach Program. Okay. Ngadto sa mga barangay, adto na mo ipahigayon sa ilang mga barangay covered court, do na may instructor ipadala muna nga since October man tingali last year, on average makapag-graduate na ta kada barangay og gatos kapin, depende ra pod sa barangay captain
o giunsa niya pag-organisa. Pero Oh. among gipiyat sa barangay captains. Among giuna ang Mountain Barangay kay daghan kay mga nag-drive og motor diya sa bukid, way lisensya, way rehistro. Ang mga kapitan, no, diri sa Sudlon, sa Tuong, sa Pamutan, no, sa Sinsin, Bonbon, kan halos na ng mga mountain barangays ni cooperate sa atua. So, like I said, mga libo na kapin atong napag-graduate sa anak nga programa, pero pila raman ang libo sa kadaghan nga wa pa tingali gyud lisensya. Kinsa may maka-avail ining scholarship sa LTO, Director Kaindik, para maka-minusta? Kay moadto kag LTO basta nagpalista ka, eligible naman ka. Pero lagi mo reklamo kay ngano kuno moabot pag 2022 ilang schedule. Sa man tanan na may social distancing. Ikaduha atong instructor limitado man, atong classroom limitado. Pag adto na mo sa barangay, among gihatag sa barangay captain ang pag-shortlist sa mga enrollees, no? Oh. So, mo kung gingon nga gikan sa 25 kada klase, mapasaka na namo og at least 100 to 120 depende sa venue unya depende sad sa kanang review sa barangay captain ug kinsay pinaka-importante nga makauna sa ilahang classrooms or sa ilahang slots. Magtuyok banta na. So wala gini problema kay magsigi-sigi ra man na siya na putol lang ginaarot tungod sa bagyo. Labi na nga barangay nga naigo sa bagyo grabe-grabe way kuryente mo na naundang na siya sa pagkakaroon. Okay. Ang eligibility full kayo. O nakakasasaktong edad unya i-appeal ka sa listahan sa kaning kapitan or sa barangay nga nagkuha sa master list, i-accommodate na mo. Why pili? So ang qualification nga maka-appeal ka sa scholarship sa LTO, mopalista lang ka. Wala ingon nga doon na pailain pa mga qualifications sa Director Kaindik. Wala na kay hasol naman kayo. Now, Mataas naman ang istorya. kung maka-avail ka sa scholarship sa LTO, wa kay bayaran ang dapita sa seminar. Sa katong theoretical driving course. So wa pa ka nanawag attorney akong kaistorya, ang TESDA, no? Pag naman atong TESDA Regional Director si Engineer Gamael ba, no? Oo. Dating si engineer sa Talisay. May ni kay Bisaya. So Oo. among gihisdutan kung saan na mo pag-accelerate, no? Ang programa nga maka-graduate sila sa theoretical driving course sa LTO, among ihanak dito ngadto sa TESDA para makasud sila sa TESDA nga course, haron automatic na sila TESDA nga certification for kaning NC1, NC2, unya i-recognize na dito sa LTO ang katong kurso para in lieu of sa gitawag na practical driving course. Mayo nga ato ning mahusay gyud Director Kaindik, kay dunay miingon ako nga maglisod man mig kuhag lisensya attorney kay pati mahala ba sa ato magasto ko mapalisensya tamo abot og 20,000. Ang atong gastuhon nya asa man ko 20,000. Mao ni ako madunggan, Director. Ako tubagod ana attorney, simple kaayo. Kani kong lisensya dili man gud ni siya katungod. Mas may pang edukasyon, elementary, high school, katungod na sa tao. Obligasyon na sa gobyerno. May privilege na ni. sa edukasyon. Privilege. Pribilehiyo ni siya. Oh. Mao bitaw nga ang kaning scholarship sa LTO nahog man ni siya nga amo ning outreach, no? Ato ning gibuhat isip outreach ngadto sa mga gitawag nato nga mga individuals nga di makakaya ng mga tuition nga gipaagi sa mga private nga driving schools. Doon na naman sa mga dagko nga mga eskwelahan nga nagpa-certify sa LTO. Sama sa kaning kang UC gani, no? Si UC na man sila technical school at bang sa CCMC. Kana accredited na sila nga institution diha. Di kay na sila mahal. No? Pero ang mga tao gud usahay ang naa silang hunahuna asa ang sayon. Nya, na manggoy ubad dayon ari mo diri kay sigurado gid makakuha gid mo lisensya. Pero tinuod na eskwela sila sa driving school. So, nami mga reports lagi nga mingon nga kading driving school lagi shortcut ang ihang paagi. Amo inon sige. I-execute ang affidavit. Kay haron maimbestigahan og sakto. Kay kung mo pasangil na gud mo nya di na kinsa man driving school nga muangkon nga nagbuhat sa binuang unless nga naa gyud himo sa complaint nga factual, no, first hand siya nagkuhan di man sad kay ariglohon ang kani siya tanan ang ending ani ang punto nato sa LTO labi na sa balaod nga naghatag sa pagpataas sa validity sa lisensya ningon gusto mo makadrive kinahanglan
capable mo. Kinahanglan eligible mo. Most importantly, na-edukar ka og sakto sa pag-drive. Mura man ipagi gud attorney nga matarong ni atong mga dalan kaysa tinuod lang kani atong dalan daghanan nang way batasan. O gyud. Nya kana ganing katan ka mo kalit lang cutting si mo atubangan niya mo kalit og brake niya imong businahan ikaw pa'y tutukan. Tinuod na. Samo kayo itong kadalanan. Pero pila may magasto na to, gyud, Director Kaindik. Kay kini may kanunay na kong mabatian, mas maayon na agyo ka, akong kaoning opportunity nga ma-explain mo sa LTO. Kining mag-abot o 20,000 ang gastuhanan kung magparlisensya ta karon og arita agi sa LTO, maka-avail tag scholarship, pila man. O panalitan arita agi sa private, kasagaran, agi tag driving school. Atong ibungkag na to ang bayranan. No? Ang bayranan sud sa gobyerno sa LTO, kung SP, dala na ang medical, wara kabot og 1,000. Okay? SP og medical. Nya kana medical within 30 days og iyan ang gipahimud sa ng 30 ka adlaw, mo enroll siya og practical driving course. Ang practical driving course ga-range na siya between 3,000 to 6,000. Practical driving course LTO gyapon Dili. Private na siyang institution attorney. Okay, private. 1K ang SP. Sa LTO nakakuha na kag scholarship sa theoretical. Okay. Libre na. Pero mobayad pa man kasi imong SP kanang nai-resibo sa gobyerno, no? Kunya magpa-medical man ka usa ka mo kuha na. So ihog na lang ng 2,000. 2,000. Anya ang practical driving course walay nag-offer sa gobyerno ini private gyud nga driving school, Director. Wala pa kay wa pa man tagaig pundo sa kongreso para sa among gi-request nga mga sakyanan. Kay kanang practical driving course kinahanglan do na kay sakyanan, do na kay instructor, doon na kay classroom. So, dirita madak-an sa private school, Director Kaindik? Kanang gitawag na practical driving course. Tingali, mag-range na siya between 3,000 to 5,000 siguro, more or less. O 6,000 na, ito yung butang 6,000. So, pila na yung nagastos? 50,000 na. Okay. Pag abot sa LTO, di-graduate na ka, pa ni mo na expire ang imong medical, ka sa LTO for exams, etc. Mo gasto siguro kag another 1,200 to 1,300. More or less, more or less. So pila may nagasto? 8,000 kapin. Kung scholarship sa LTO ang theoretical, o niya, nibayad ka sa private driving school, pinakamahal atong istoryahan, ang 6,000. Okay. Plus ang 1,000 sa LTO, ang 8,000 mo nagasto kapin. Anong 20 man? Nakadungog yung ko, muna experiment ako madunggan, Director Kaindik. I understand, nakadungog sa katingali, ana. Fixer o canvasser. Ang tawag, canvasser. Dagamang mga canvasser ng mga driving school uban. Mga hinampak sa gigay. Hindi ginanya, amot na ka. Pulaan na kukuan, ana. Di mas tugod pwede pamat yun. So, ang kuan na ito ni, ang tinuod, ana, sama dito sa bukid, no? Sa at nga mga bukid. Doon na may mga partner driving schools na mo'y ni kuyog og saka na mo. On-site, pasabot, gidana nila ilang instructor, gidana nila ilang sakyanan, og magpa-enroll ang katong ni-graduate sa LTO na theoretical, og magpa-enroll sa ilaha, diha ng lugara, ilarang gihatag ang tibuok kurso sa practical, moabot ra og 3,000. So, sa among computation, nadto sa mga mountain barangays na among gi-outreach, gikan sa pagbayad nila sa LTO ug SP, pagbayad nila medical, pagbayad nila practical, di ra kabot og 6,500. So muna siya more or less numero. Unya dito pagid sa barangay nila, so pasabot din sila mo pliti, di sila mo kaon, di sila mo gastoson sa pag-adto sa driving school. Okay, moabot man nagpila ka oras, no? So most likely kining theoretical driving school, Director Kaindik, kay libre naman sa LTO kung makakuha kag scholarship. Now kung dili ka makakuha kag scholarship, kung di ka kakuha scholarship, nakasave ka nag mga 3,500 hangtod sa 5,000. Okay. Kana kung makakuha kag scholarship, but kung dili ka kakuha scholarship, adto gyapon nimo kuhaon sa private driving school. Sama na may ubang private driving schools nga i-package na nila. Pasabot mingon sila. Og ari ka magpa-enroll na mo theoretical, amo na ning i-package kutob sa practical. Unya, amo lang sa kang i-refer sa among partner nga mga medical, murag private man guna. So kanya-kanyang diskarte. I-promote ni tanan 7.5. Tanan. So kanang 20 attorney, kana sigurado gina mga panuway gina. At least ako kang gipahibaw, Director Kaindik, kay
Maumay ako nadungog yun. Dili kay kausa, kaduha, katulo, kadaghan yun ko nakadungog. Ngamingon sila. Nasa Facebook. Oh. Ato sa klaro na to ron. Na kanang siguradong pasar, etc. Ang style ko na nila, og mahagbong, ilang i-reimburse. Kung namin sila siguradong pasar. Pero ang tinuod na, kung niagi lang ka sa kurso nga sakto, gikan sa theoretical, nag-notes ka, naminaw ka, diniyos imuhang pagsunod, no? Ni adto kag practical, no? Moadto ka sa sakto nga 10 hours. Pinakadakong gasto ana sa pinakabarato nga driving school 8.5. Sa pinakamahal nga driving school ako nahibawaan 12.5. Dili na moabot og 20. Kanang 20 ang kana nang gitawag ng mga canvasser. Ngayon din sigurado gyud kang kapasar. Amo na lang gi-report sa NBI kapila. Ang NBI naugtas na sad og investigate ana kay ang problema gud una ang mga complainant labi nagmahiringan sa driving school nga gisugdan nag-imbestiga or asa kanang unsay dili driving school kanang mga canvasser. Ila dayng ano nga nalagkuan bin kinabangay lang ta kay ilan na ra ba ko nimo na ra ba ko detalyis imong pangan kay bawo kog asa ka gapuyo kay adi na may bawan nga gihatag man sa nila ilang mga personal details ngadtos canvasser. Na kay uban na attorney ngadtos bukid siguro maingon ka di maihap studlo nga nisumbong silang mga kapitan na buanga kap kanang nailad man mi kay gitagaan mig lisensya no appearance picture gi pangayo pangan ug birthday fake among pangutana pila may inyong nabayaran 8,500 kuno no appearance pero fake ang lisensya. So ang among hangyo lang sa kadaghanan labi na daghan man kag mga listeners good attorney. Buyag. Live daron director actually. Ari lang mo sud sa mga reputable nga driving schools kanang LTO accredited. Ug mahimo ug sugaton mo sda ayaw na mo og pakigistorya ng mga naas dalan. Naman ko style aning uban nga naay mga asa man ka adto ka LTO ako bahala nimo paspasan ka na. Pero canvasser di ito. Nya dalhon na driving school guyurong ka dito. Ang driving school, siyempre, og ilan ng mga canvasser, kana sila, negosyom sad na sila, mapugos sad sila hatag og pilay komisyon atong ilang canvasser. Pero ang sakto ana, musud ka dito. So na may daghan nga mga well-advertised nga mga dagko nga driving schools, no? Sama sa kong giingon, kanang atbang sa CCMC, kana sa UC man gyud na, no? Ay ko ingna nga nag-canvasser na, wala gid canvasser sila. Pero kanang kuan ba? Daghan ng driving schools nga accredited sa LTO nga sa amo lang nakita kasagaran mga nang graduate nila nga katong tarong kasagaran sa nang graduate nila may manggid hinuon ang nakatunan. Di na sad mo abot og 20,000 attorney. Okay, at least klaro na to na director kay Indek niya. Live data karon sa DYHP o niya ang atong sister station ang IFM naka-hook up na to ron director o sa tong social media nga platform nagasunod sab nato ato mga social media followers, no? Kini ang manang at least na explain na to og maayo ni. Now, mukuha ka og lisensya pila man gyud ka adlaw una mo gawas gikan sa SP ngadto na sa theoretical driving course, practical driving course santod pila man ka adlaw una ka magawasan sa lisensya. Ang theoretical driving course attorney 15 hours, 15 ka oras. Okay. Muna, kung ang PTO ang magpahigayon, mahuman gina namo tulok adlaw, tag 5 ka oras kada sesyon. Okay. Kay ang among prinsipyo ko diha nga maka-absorb pa sila sa ilahang nakuha. But imong i-hold mura og di na maminaw sad. Okay, sa outreach namo tungod sa daghang mga barangay nga pending atong gusto nga mahatagan sa programa, among gi-compress ang programa to 2 days and a half. So 6 hours, 6 hours, 3 hours. Okay. So half day, graduate na. 2.5 days. So musugod ni Lunes, Miyerkules udto, humana na sila. Magsugod na sa mga barangay sa Miyerkules udto, mahuman mi Biyernes sa hapon. So duha ka barangay. But 15 hours na siya. Okay. Ang theoretical driving course mo na requirement para makakuha kag SP. Okay. So kung nana ka theoretical driving course ni kumpleto na kas 15 ka oras nga programa, isyuhan kog certificate, mo apply kag SP sa LTO. Asa man ang SP sa LTO makuha?
halos tanang opisina sa LTO maka-issue anang SP. Okay? Naman kadugaya mo kuha og SP. Depende sa kadaghanan sa tao, no? Pero on average, kung dili lang nato ipon ang waiting time, no? Nga naglinya ka, tingali naa sa mga pinakadugay gikan sa time nga ikaw na gitransakan ana. Di na makaabot og usa ka oras og tunga. Abot ang waiting time. Okay. Kung maka-timing kang opisina nga way samok, mahuman ra na siya 45 minutes labi na kusog ang internet. Aha. Human ka ng SP, moadto ka karon balik sa driving school, imayon di ana ako student permit sir kay online naman ang system. So i-enroll na kana nila sa practical. Ang practical driving course is equivalent to 10 hours of practical driving. 10 hours, okay? Kung ang driving school tagaan ka niya commitment nga everyday na akay 3 hours na driving, 3 days human na ka. Ang LTO will require a 30-day holdover period gikan sa paghimo sa SP. So kung nakakuha ka SP, 30 days after pa ka. So 1 week makuha dahil mo imong lisensya gyud kung imong tinud-on na Director Kendik. 30 days. 30 days. Aha. Kay ang SP nimo tagaan man kag holdover ana nga 30 days. I see. Okay. Now, naami programa wa pa lang na-approve na niingon si ASEC Galbante og unsay pamaagi o guidelines na gikan sa pagkuha og SP basta ka-complete lang og 10 hours sa practical di na mohuwat og 30 days pero sa pagkakaroon wa pa na nagawas pero gi-estudyuhan na siya. Pero akong punto 30 ka adlaw minimum way labot ang theoretical na nakay lisensya. Kanang moingon nga human ng lisensya nimo 2 ka adlaw kami ray bahala ana. Ayaw lang sila kumpiyansa ana kay inagka-audit anang lisensya ha makancel gid na. Ya di naman na mo kinahanglan i-audit nga among tagsa-tagsahon. Na may gitawag attorney nga system audit. I-generate ra ang pitsa sa iyahang theoretical, i-generate ang pitsa sa iyahang SP, i-generate ang pitsa sa iyang practical ug i-generate ang pitsa sa iyang lisensya. Di ka musud anang holdover parameters i-recommend for cancellation. Muna nga ayaw na lang sila himo ana binuanga. Mas maayo. So kanang moingon nga makakuha kag lisensya 5 days. Akong tanaw ana fake na. Og naman gay nakapalusot ana, susceptible gyapon na sila nga maigo na sila sa audit. Wa pa man nag-system audit, pero mahitabo man ang system audit kay appeal man na siya sa bag-o nga IT system sa LTO. Unsa man gyud purpose anang 30 days nga holdover, Director Kendik? Dili man gud tanan nga mga tao nakakuha og SP attorney mahuman in 10 hours. Imposible kay na ang 10 hours. Kaya ang driving school, may tatog usa ka driving school na usa ka gatos kasakyanan. Kada driving school, usa ra man na kasakyanan, 2 kasakyanan. Nya sa ato ang output, na naman ay gitawagod nga amo ang gi-compute ang statistics sa number of hours, number of instructors, number of vehicles. Muna sa average time nga makakomplete sa kurso. Pero sama pa sa kung giingon, doon na may proposal na nga tangtangon ng holdover nga 30 days, no? Pero with stricter guidelines sa pag-audit. Murag mekanismo lang na sa gobyerno pag siguro nga kanang mga nag-shortcut masakpan. Okay. So as of now, 30 days una pa nato makuha ang lisensya gyud sa pagkakaroon gumikan ining holdover nga 30 days. Muna siya. Unsa may kalainan panalitan kung imong gi-applyan non-proof or professional nga license? Una, di ka kadritso kuha og professional license. Okay. Moagi gyud non-professional. Okay. Ikaduha, ang professional license, ang requirement ana na akay mga higher number of hours, no? Gikan sa imong pagkuha sa imong non-prof na kay X number of hours and other requirements based sa imuhang gi-apply nga restriction codes. Now, unsay kalainan sa non-professional o professional? Ang non-professional di ka ka-drive og commercial vehicle. Ni trabaho ka, gi-hire ka isip driver, non-professional imong lisensya, madakpan ka, di na pwede. Ang non-professional, nagamit kag sakyanan nga imuha. Ang professional, pasabot, nigamit ka og sakyanan with possible na application for commercial. So kining
after 30 days nga makakuha kag lisensya, automatic ang ma-issue ni ini mao ang non-proof. Non-professional. Okay? Og sa ato pa na attorney, ato nang i-equivalent sa formal education, ang SP mura ka anag ni sud og high school og elementary og high school. Ang imong non-professional mo na imong college degree. Ang professional mo na imong masteral. Muna siya murag equivalent nga kuan pag-describe. So kini mga driver na to nga mga commercial, mga driver dump truck, kini mga driver POJ, mga driver bus, mga professional gini, mga masteral ni, pero gakiat man ang agi ining mga masteral. Direktor kay Inday. Daghan man anak nag-shortcut ra gyud. Mo bitaw na kung ako'y pabuton, di man ako'y makabuot. Igo ra man ta mo sunod kay regional director ra man ta mo sunod ra man tag mga guidelines. Kung ako'y pabuton, ipang-purge ko na, ipare-educate ko ng tanan ni kuhag professional license. Kay karon god sa atong bagong sistema na nay bagong classifications, no? Automatic, pilay gross weight, ang articulation, etc. etc. Nagkadaghan na ang mga classifications. Pero sa akong pagkasabot, attorney, in the next few months, no, mugawas na po ang guidelines for the renewal and eligibility for professional drivers. Di lang nakuunhan ang mga guidelines nga ipagawas, pero sa akong pagkahibalo, pahugtan na pod ang eligibility sa renewal sa professional niya. O di ka kapasar ana nga mga kursuha, di ka maka-satisfy ana nga mga requirements, mo downgrade ang imong lisensya og non-professional. Mura man gud tag maglingo-lingo direktor, imong gisundan dump truck o imong gisundan ang POJ or taxi baka kana professional man gini ang lisensya, pero ni-U-turn man sa yellow line, makaingon kag pertigyo na yung profesyonalan ni mga tawhana. Naagay ko inodakpan attorney trailer. Gibit ang red light diha sa may iskina sa Radisson. Among gipara. Suko kay siya, ano imong kumparahon? Ingko reckless driving man ka. Siya kinsam day ka. Ingon ko deputized agent ko sa LTO sir. Og sa palihog mangayo ko sa imong lisensya registro. Di ko muhatag nimo lisensya o registro. Kung anong di man ka muhatag, nagpaila naman ko. Ingko dira akong ID, pakita na ko akong ID. Di sa tingin kay bambasa. Siya, dili. Hawa diha. Kay, wakay katungod manakop na ko. Ako siyang gingnan. Sa imong tanaw, ako'y katungod. Pero sa akong tanaw, doon kay katungod. Tagaan, tikag 30 seconds, isurrender imong lisensya, ipakita imong registro. Kung dili, i-recommenda na kong ipakancel imong lisensya. So ko siya girevolusyonan niya kay aksyonan og dumbol ako sa kanan. Ako tangingan og di ka manaog diha, baliko na kog sulti kana imong lisensya. Swerte na tingi kag makadrive pa ka ani imong kinabuhi karon dong. Na himasmasan tinga itong tawhana, ninaog gitunol iyang lisensya, akong gitanaw. Sus bag-uha pa wa pay 3 months. Ga-drive nag-trailer. Sus Ginoo ko. Di man ka kuha ni mo lisensya. Kay ako ni ipakancel siya. Grabiha sa nimo ay wa man kay dughan. Ako'y way dughan attorney ha. Siya mahal kay kog bayad na 20,000 gikuha na ko ngadto aning opisina ha. Unko unsa pili mo gibayad? Ingon na siya 20,000 ka pin imo lang i-cancel. Ingko ngano niabot mag 20,000 pasabta ko. Siya mo may gipangayo atong tawo ni duol nako. Awan na niyan ko na siyang ga-fixer siya. Akong gipakancel yung lisensya. Human ang istorya. Kay tanawon na ba nimo sa kalsada, Direktor Kaindek, tinuray lang, kini mga non-proof, sagada na mga private vehicles, mga tag-iya sa mga vehicles, may careful noon kayo. Kadto mga POJ, doon ay mga taxi, with all due respect sa ubang mga tarong, mga dump truck, sus, mo U-turn lagalit, mo liko lagalit, mo nagyog, makaingon kag mao gyud toy masteral di ay, mo toy professional. Kana kaya muna giingon it will take years to undo, no? Pila ka tuig ni para ma-undo. Pero ako nang hinaot ko nga magawas tong guidelines nga bag-o sa ato ang professional license renewal process. Kay karon mo renew kag lisensya para makakuha kag napo ka tuig, maagi naman kag comprehensive driver's education. Pero kay ba ko nga naa na po'y bag-o nga sistema para sa professional rugged nga license holders nga mas istrikto pagid ang pag-renew. So manghinaot ta nga nikagawas ato mo tingin na makasulbad sa atong problema. Kay problema na ganit as way lisensya, problema pagitas na ay lisensya. Kini yung gihinganlan nga makagasto tag 6,000, 7,000 ana or 8,000
Doon ay nangutanan ako diri sa text direktor og tingalig naghisgot ng kuno kag motorsiklo. Pila man ang magasto kung auto or truck ang imong hisgutan? Four wheels naman na siya, attorney. Oh, nani, 4 wheels og motorsiklo, nani na yung mga bayran. Mura na yung mabayran. Why labot ang sa LTO, ha? Kaya itong istoryan, ang private man na nga mga driving schools. Na may mga private driving schools nga ang ilang rates, sakto raman pod. Una, nga, kinanglan mo, tanaw pod sila mo, subay sad sila. Mura gud na mo, pili kag eskwelahan para sa imong anak. Imong subayon, asa man ang eskwelahan nga. Kaya nimo, unya, uyon ka sa ilahang sistema sa pagtudlo, ug uyon sad ka sa quality sa ilahang edukasyon nga gihatag sa imong anak. Maoras po na siya nga prinsipyo. Prinsipyo atong istoryahan. Now, doon na sa mga driving schools nga mahal, pero gawas nga mahal, sakto sad, mahalon ang sakyanan gipagamit. Ang ilang mga driver, lahi sad og standards, no? Depende na siya. So, sa akong tambag, mas maayo nga mo subay sila, mo research sila, kinsay mga driving schools nga tan-aw nila komportable sila makaton. Kining pag-renew, Director Kaindi, kay 10 years na ra ba? Dugay-dugay na po sa usab og renew. Pila may bayran aron maka-renew sa lisensya? Maora gyapon, the usual fees apply, no? Ugo ako na sayo. In fact, mas nindot karon attorney kay sa gihatag nga lugway ni Secretary Tugade ni Asik Galbante, no? Gikan sa giya ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang 10 years na to, murag ugo ako na sayo, 585 ra ang bayranan. So 58.50. 58 pesos, 50 sentimos kada tuig. Kay 10 years naman. Dili na yung mahal. Dili ay. Pero, na-require nga makapasar ka sa kanang gitawag na Comprehensive Driver's Education Course. Online ka na. Online. Anli ang hagbong attorney. Pwede ka mahagbong og ka-20. Basta sa ka-21 nakapasar ka. Wasan na bayad. Na sa LTO nga portal, lto.gov.ph. Adto na sila. So ang bayranan, 585 ra, ari lang ka masangit sa Comprehensive Driver's Education Course. Anak ka Onya, pwede na nimo kwaon imong CDE mga 2 months before ka magpa-renew. Kwaon nimo daan haron og hagbong karong adlaw, ugma take na sad ka. Hagbong ka, take na sad ka. Basta kay makapasar ka, dalhon nimo imong certificate nga imong gi-print, imo ipakita, i-link na namo dito sa amoang system. Bayranan ana 585 pesos. Kining Comprehensive Driver's Education, pila man pod ka oras ni? Unsa man ni, practical driving ni or theoretical Online, gyapon ni? online na siya. Online. Comprehensive Driver's Education Course. Wa nay bayad. Why bayad ni? Naamang gud na yung murag modules nga imong estudyuhan pag human i-quiz i-exam ka. Ang uban mis magyaw-yaw, dungag na sa niskalisod. Ang ako ito baga na, o di na kagusto, ayaw na lang gud og renew sa imong lisensya. Tinuod ba nga 10 years na nga lisensya, ako i-highlight attorney ha. 10 years na nga lisensya, kung eligible ka. Pila ra man na ka minutos nga mo take ka na nga exam. Nya libre pagid na, online pagid na. Imong cellphone, moduwa mo kay mobile legends ning uban. Nakoy mga nailan, mga tiguang na kayo, magduwa og isabong. Makabuhat mo lagi isabong sa ilang telepono. Ngano di man makarenew sa LTO nila nga CDE sa telepono nila. Wa pagibayad, ang isabong na ibayad. So kining Comprehensive Driver's Education Course, dali ra ni kuhaon. Basta kay mo online lang ka, examination ni. Director Kaindik, may pasabot nimo. Ura na siya og seminar nga dunay exam. Tinuod ba nga ba 5 ra kuno ka questions ang angay tubago nimo ining mong exam? Mora gid na. Pero kuha na siya kana nga module na naisod nga mga almost 300 ka questions. Magrambol na iyang pangutana. Muna nga og ang hunauna sa uban magpakopya lang sila, ayaw lang. Paminawa lang ang unsay gitudlo kay pahinumduman man na sila unsay pangans balaod bahin aning seatbelt, unsay balaod nga pag-o nahitabo. Haron mingon din mga tao madakpan, wa man mi kay bawon nandiyan ang balaoda. Una siya puto anak na exam. Okay, basic 585 ray mabayran, barato naman ay. Pero na mo ingon nga aron nga mo pasal ka sa exam mo ni mong bayran. Sigurado na ang exam. Nya sagad ra ba sa mga driver nga maghunahuna man nga arin lang ta sa kuan kay magtuon pa man ta kapoy kayo. Dili ka kini mo nahitabo, Director. Kana siya attorney mo nay giingon sa in English pa. When a student is ready to learn,
ang teacher will appear. Ug ang estudyante kuno gusto na makat-on, mugawas na ang tigtudlo. Ang problema gud sa ato ang mga kasagaran nga mga atubang nga reklamo, ang uban dili mo tan-aw nganong naa na nga requirement ug unsay punto sa balaod. Balaod ni siya dili ningon nga muni gana sa regional director munang niagi ta aning kalisdon. Balaod ang nagbanto na to ani. So balaod ang nagpanday, ang balaod gipanday nga hatagan og kasiguruhan nga ang atong mga kadalanan mahapsay na gid in town. Kunya mo man sa gudamos kadaghanan sukad pa sa una nga atudan kuno perting gumuta, ang mga driver kuno way batasan, daghang mga sa una dito pa ko sa Sitom ako executive director. Na ako gidakop na jeepney driver, ingko sige palutson ti ka. Sultihi ko unsay pasabot anang triangle nga bali. Ngaot siyang ulo. Ingko sa unahan naay murag marka sa jeep niya, naay murag gisuwat unsa may pasabot ana. No stopping. Unsa may pasabot sa no stopping? Nangaot siyang ulo. Ingko din man day kakuha si mo lisensya. Siya dugay na kay ni sir, 18 na ni katuig. Director, 18 na siya katuig, di siya kay ba mo basa. Direktor Kaindik, pati naghana kayo mga pangutana panako o daghan kay nagpusot-pusot nga pangutana diri sa among nadawat pero tungod kay atong oras sa gipot man mangayo kog panahon nimo sa sunod nga makahinabi ta inani gyapon direktor aron nya ato mapasabot sa katawhan. Wagay problema attorney, daghang kayong salamat sa higayon. Ako po late na ko sa akong Zoom meeting sa Central Office kay usa ni sa among mga gihisgutan ang mga enhancements sa amo ang kanang gitawag na new LTO nga Land Transportation IT and Management System. Mag-schedule kay dugang nga makakulo-kubildo tas kahanginan Direktor Kaindik. Wagi problema attorney, mag-agad gyud ko sa imo ang higayon og ako ablir akong oras labi na inaning virtual na daghan na tag mabuhat. Ang ako lang dai ihangyo attorney sa imong mga karon daghan man gyud kayong naminaw sa imong programa kung ni-expire na ilang lisensya karong January. Palihog ayaw sa mo pagdali-dalik antong LTO kay extended na kutob March 31. Kung ang imo lisensya ni expire og February, extended na sa Abril. Ug mo expire karong Marso, extended na sa Mayo. Ayaw sa mo pagkonsisok sa LTO. Daghang kaayong linya ron sa LTO nga tag-as kay daghang kaayong backlog sa niaging pila ka semana nga sirado ta. Unya do na pay issue aning Omicron. So ay mo pagdali, palihog lang dili mo kinahanglan magdali na extended ang inyong mga lisensya kutob ngadto 2 ka buwan from January, Feb ug March. Og ang rehistro pod sa Enero na extend pod og Pebrero. So ay mo pagdali, ay mo pagpunsisok sa mga LTO. Unya nang hinaot ko attorney nga kani nga mensahe ila pong paabot sa ilang mga kaila nga ang uban ra ba nireklamo nga anong taas kuno kay linya sa SMC side etc. Na may backlog tulo ka semana. So normal gid na nga mutaas ang linya kay daghan man gusto mo kuha sa ilahang lisensya o rehistro. So katong wala pa, katong na-extend ang validity sa ilang mga lisensya o rehistro, ay lang sa mag-appeal karon kay aron di magkasamok atong opisina. Oh. Okay, Director Kaindik, sa sunod nga panahon, amo kang invite na sad ani gyapon aron nga ato mahisgutan sa kahanginan o ma-educate nato ang ato mga drivers, makatabang ta nga mahimong limpyo o mahimong naanay batasan ang ato mga drivers sa kalsada. Salamat kay Director Kaindik. Daghang kayong salamat Attorney Rupil og amping kanunay og maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag. RMN Exclusive. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.